na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Sobra lagi tingaling na kungkugman niya. Di ko makahimo. Di na ko mahimo ang pagpasakit niya. Dili. Piolo? Oh. Hey. Piolo, ngano ka? Reza, Uy, naghilag lagi ka. Naunsa man ka? Reza, Piolo, kikakwas ko nimo. Ngano ka, uy? Tingog ba? Naunsa ka? Biakbo siya sa kong abaga. Og, Piolo, hey, ang sinita po. sorry. Sorry, nagkagusti ka. Nag-away na sad mo. Pahiyom pa. Pero basa ang mata. Nabasa ang mata tungod sa luha. Paita sa ng amiga ni mo eh. Ngano naman, side? Di kin masabot ang kinaiya ba? Nag-away na sad mo? Pagkagamay sa diferensya, Diferensya. Ngano di ay? Giunsa man sa daay nimo? una, nagduda siya. Nagduda sa unsa. Tawanan bagyo kayo. Duda siya nga may relasyon ta. What? OMG! Ngano ko taon? Mao gani, ang ipasabot na ako. Nga dili na may tabo. Unya? Dili may tabo nga ikaw, makirelasyon ako. Para niya, kanang pagkasulti ha, ginsulto na ko siya. Ha? Nganong na-insulto man siya? Nainsulto ko na siya, dogon kay siya nga mao'y Miss Queen, nakras na ko, naibog na ko, nakirelasyon. Ikaw ba ba nga first runner-up lang? Uy, my God! Sapa ka diha, uy. Lisod, no? Mao lagi na. Mao to, lalalis mi. Pero, gusto niya siya nag-hustos tanan. Nakirelasyon, maghani ko siya nga siya ang Miss Queen. Ikaw ba kuno nga first runner-up lang. Oh my God, hala no. Nasud na sa o ni Sarah? Posible nung yan ang una-una, no? Pero mauna yung pabati din ako. Pero naamaman ako siya. Tapos, marag okay na, nanghin ko niya, nga mauli na ako. Kay katugon ako. Unya? Hindi mo sugot. At lang ko niya pakatulga dito sa dako nilang coach. Balibad ko. Unya? Masuko na sad. Suko. Hangtod nga, balayas ko. Unsa din kasi ang iyang gugma nimo? Sama na siya sadist? Pero kung nasadist, mamunog man na, di ba? Gusto na sila nga makita ang ilang kaparis nga mabunog, magkadugo, di ba? Mao ni sadist. Oh, tinuod wa kabunog ka. Way dugo nga ni agas nimo pero mas labaw pa man ang kasakit nga imong gibati, ana. Granting nga wa kabunog ka ha pero nahiubos ka, gikasab-an ka. Gihinginlan pa ka. O, bunan pa. Ningon siya nga. Di na ko gusto magkakita pa si Mudagway. Imagine? Imagine gisulti na niya. Yes. Sumurag, labaw pa siya sa usa ka sadist, di ba? Ako kasabot.
Mga Ay. kasabot niya. Sorry ha. Sorry. Dili ni sa pagsugnod nga mahimong bati ang inyong relasyon ha. Sorry, cute. Oo, ano pa kayong sorry. Mga mantingali ka masayop, Risa. Sorry, cute. Sorry. Dili ko gusto nga mosamot ka bati ang inyong relasyon. Tiyan ka. Pas ka huutas dugan ako. Naglakaw ko, gikas ila. Murag wa ko anino. Hantod nga samtang nagsubay ko sa kalsada. Kalitan ko nga doon ay misyagit. Napit ko mabangga sa taxi. Ha? Kaya diyan naman ay ko sa tungas daan. Naunsa man sad ko eh. Kadiyot kay magkuha kog tubig ha. Kay murag tan-aw na ko si imong dagway no. Huot siya kay nadughan nimo. Iya pa, huwag kayo. Kadiyot lang. Magkuha kog tubig. Wait sa ha. Sorry, Risa. Ikaw mo'y nahimo na akong sumbunganan sa akong mga problema. Sinita po, ang sasabi Piolo? Ay, tuan na sad. Nagbako ng imong amigo. Gihingin la ni Sarah. Ano? Buwag na sad? Tingali. Gihingin lan, Gwit. Ay, kawawa sa kumigo eh. Inaana mo lang yung relasyon sa? Lagi, uy. Ngano ka, no? Kay bawa ka buloy. Naluoy kay kuni Piolo. Sabot ko. Ngano ka, uy. Unsay nasabtan ni mo buloy? Kana Sara. Sa wapa na siya matao, gipangaan na siyang inahan og iring. Ah, unsa? Iring? Oh, kaliwat silang iring, Sara. O, unis pa, unis. Buloy. Kana siya, Unsay Sara. nabot sa iring, uy? Awa, basta kana Sara, iringo na kinaiya. Labi na gugmay sigutan. Nga naman. Obserbahe ragot kanang iring kon mag ako lihong ni mo ha. Unsa man? Jer. Ano? Mong pag-usap na kayo. Adyo kay klaro, uy. Magbugno na. Unsa kay ikaw no, amawag hindi mo buloy. O lagi. Sa dili ba sila magbugno, lalis na ng iring ug maayo, di ba? Ha, maglalis? Maglalis. Surbahe ragot na. Ang iring, basta magguwag gali na, hindi pangmuwag ana, makadungog ka nga, maglalis na sila. Meow, meow, meow. Maglalis sa mga lalaki, ana, magpa-sigarbog sa dako sa ilaw. Samba niya, uy, kapoy ni mo. Tibog do na yun. Hangtod nga, sos, mahilom na yun. Hanggaw ang Lagi, kabuloy. hindi kahilom na. Mauna na. Aki hungon ni ba? Ay, kapoy mo hong. Gusto kay tingog. Lagi Hanggaw na, ka lagi. man. Sige, dihan na ka, uy. Ako patong dalag tubig si Piolo kay tingalig. At akihon tos kasing-kasing. Porbida. Sige, ato adi. Sige ha, diya sa ka ha. Excuse, buloy. Ay, naunsam taon love story lang may Piolo Sara eh. Mura bag, bida. Murag salida sa TV nga. Hatag bawi! Bida! Ando ba yan? Salamat ha, Risa. Salamat. Pasalamat pa. Dapat lang. Nya, sorry sad kayo. Sorry? Sorry sa unsa, uy. Ikaw may nahimo na akong sumbunganan sa akong mga problema. Kinahanglan pa ba nga mangayo kag sorry, ana? Sahi mo god, hindi kalikayan po nga makatag ko ni mo kahasol. Ay, okay, ragid ka ayo. Basin pa sa di ay makashare pod ko kung unsay solusyon, di ba? Sahi, makaingon ko nga, si Sarah ba, midoaan mo lang ko. Maraming mga batang way buot. No. Nagkinahanglan lang og dugang pagsabot ni mo, Piolo. Patasipang pailob aron magpabiling intact ang inyong relasyon. Ikaw nga akong sumunganan, si Lusan pa. Imagine. Di ta makapugong kung nasud na sa iyang utok. Paitra ba ni dudahan ta, no? Kaayo, uy. Kana bitong biktima kas pagduda. Magdugo man imong konsensya. Di ka mahimutang. Samagod karon sa nahitabo, Gwit. Nagduda siya nako nga may relasyon tang duha. Ako sad noon magpanagana na sad kog tawag niya. Mura pag gusto na lang sad ko nga
Budistansya noong ko niya. Risa. Unsa na sa inahitabo ninyo, Sarah, anak? Gibuwagan ako, Mommy. What? Ngano naman, Sab? Dili man mo patuon ako. Oh, come on. Kisakitan ka na, Sab. Omi, mo itong gibuwagan ako. Gihinginlan ako. Very good. O niya, nga nang mihila ka man diha. Naglagot man ko niya, Mi. Nasuko ko niya. Ay, pues, kung mao ka na, anak, ayaw na pagpakigbalik ka niya. Mommy, Forget him. Find another one. Pangitaglain. Daghang nayabag ni mo, iha. Na ako'y mga kumare. Big time nga mga kumare. Ado na sila'y mga anak. Mga anak o dagkong politiko. Gusto ka? Ipaila-ila ta ka? Mom, You are a beauty titleist. A title holder. Ibuyat ka sa anak ni Congressman Amar. Mommy, Ibuyat ka aron magminyo tayon mo. Ipakita ni Piolo nga naay daghang lalaki nga mayabag kanimo. Nakasabot ka, Sarah? Ibuyat ka. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!